Ah, siya. Nindot tuloy yung dagat. Tanawa nang akong tsinelas. Ay! Adabag ko ate mo. Uli na ka, Cho. Oh, Miat. Tawan ay tubig. Miat! Tawan ay tubig. Di na ka maligo ga? Hey! Tawan ay tubig. Imong giyabo? Ha? Hala, kasabaan jud kang Mia, ana. Siya ba yan nabaog kuha, ana, dito sa daplin. Imo nang gihurot. Sikma na sikmo. Sipon day. Wala gid may inom ko ti. Ay, imong tubig, Miat. Gihurot ni ate. Ay ay. Ako ni sugdan. Na, inom kag dagat. Ha? Ay ay ay. Ay, ay. Ano na ko, Papa? Ay! Day, sumbong. Ano? Ata ka mo? Lata ka mo. Ano, ano? Ang to, ang sipon ni Itchoy. Out, out! Ataka mo naman yung bataan eh. Agay, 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 agay. Ayun. Kung ganun suglan, Papa. Ano say Papa? Ay, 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 ay. Atong Itchoy! Atong Itchoy! Atong Itchoy! Gobal! Oh, diya ka spikas, oh, diya ka spikas. Nibalik na si Mia. Ay, Ay, kaya nibalik si Mia. Ano na? Ay, ay, dali ka! Dali ka! Kakay kote. Oh, sakay. Kakay kote.